Manghuong tadaris repog napadari ang tinaguan nga sigarilyas kay galigi sikbat na to sang bana. Di mo na patanaw sa amang rip kay basig mga ikag mo kay puno ra ba namang rip. Punos tubig. Diyan nakapalit ko dito sa dimiyaw og sigarilyas na daghan ha. Uy, nisugod nagkalatagaban. Ating kanon karon. Ang nga dali-dali kaan kalabugwa pa ko hiabtis ang bana nga labaw ra pa putong song kaban ngita ko sang tay padaari kay aron di mo mga libat. Dalton at ligo. Timing ka ito ba? Kaya nakalabay man ni sa dimiyo dahil may mga ipag-display. Dining kung doon nga. Alit ba? Kay dugay na ko akakaan og sigarilyas. Ano sa baning among kaning action bitaw nga kuan guys? Isa na ning buwan. Tanawa. Sa saan pinaghumo di mga din malata. Napi upan problema na to saan pag tipid. Agkari di man din nahilis. Di man din nahilis. Grabe man din nga. Bantuk. Ugasan sa ni plagana kay sik, ano ni mga kirkir. Kundoy wali ha, ni sa joy tog panimbang og bagaw. Di magkugi ha, di magkugi sa libig kanon. Amoy tudlo. Ay jud matong nakay daw source of income, di man sa ligo usa ra ka income gid maimpas na, wa na. Sana patan-awon ka mo na ha. Hindi. Buat mo diha. Kay naay murag na nga damage na. Lata na guban. Kay diha ra man isang adlaw unsa kay nakaliftan malagi kay kining busy lagi pamagaw. Dira man tanan naglaro-laro ng itag bagaw. Oh, gasusit up ko na ari og usa ka tripod kay nga ni gani mga vlogger tanu. Naa tay mga paraphernalias kay di magsilbi og uan. Usa ra og kamot-kamot yan sa man paghugas dari og wa koy tripod sa kani pang Facebook ni. Kay inahanglan jud aside sa YouTube na ato tay Facebook kay naman po yung mga sentimos sa Facebook sa una guys no mag-vlog ko mo yung medyo kong mamisus no karon wa na jud guys sentimos na laman tungod sa kadaghang vlogger karong panahon na gibahin-bahin na imbes kay mamisus to nahimo na lamang sentimos. Inahanglan mo pug ipa pupalastar hugasan sa ni guys kay makakaod sa kaning uod sa mo ting-ting og kalami. Alam mo kung tingin ko no. Okay. Kani siguro po ni. Yung po pala biag hugas kay mo kaon to tagamay kagaw. Oh, kita mo daan na, oh. Nangaikag na pud mo. Wa mo injo. Bitaw tingbungan naman ko no. Mao man ko ni unang bunga ko no sa si tawag na ni Plaman si sigarilyas. Unja napa ko ni mga sumusunod. First bunga ko sa ilahang farm sa ang gipalitan. So ingan aram na siya guys. Hana nagiwit kag asin na kay lami jig na asin. Kay na iban nga mga unod nga ni unod mga lusot mga aslim. Dali ako guys kay si Dalton naligo. Hindi ka mato mamirog alimag sa ubay. Amay away lagumo pa man jud. Magpabaksin ng Dalton ron. May oy. Dapat sa kaplanggan. Lami adi guys. Ato mo kabala ka kay check mo sulan ni ron. Na punis mga merkado. Dito pa na lagi kay laog. Dai himana mo? Yes. Ay eto na sa dinag pang abogado. Nakaligo na po ka? Hagpay. Sagara. Lagi. Hasa kay huy nganong gitangtang naman ning ang kuan. Kani gadin kahilabtunon gadin nimo no iuli sa na dai kay tong pangitaan sa lisan nang pang abogado. Ano ra ka? O si hi dali. Hi guys, nabilin stong nako. Manat hinlo. Wala ka bang? Uy, ito sa lagi pang mututo. Wow, hindi ta polo. Hala, who's this beautiful girl? Who's this? Ano t-shirt ra? T-shirt ra. Salamat sa naghatag ng t-shirt ni Dalton na kay bono kakinsak ka. Di na gadin magkalago, kay daghan sa niya pero tinuoy ko kuan mga kaduhar siguro nakapalit ni Dalton sa nina. Kaya namin ang hatag. Salamat ninyo kay di na gadin maghubo. May daghang biste. Sa pahaan sa man karsunisan ka kanang ipok imong gusto. Unsa may imong gusto sir? Ipok karsunes. Dili na sir. Unsa imong gusto? You want pants? Shorts? Totoy na imo. Wow, kay mahilabot na po diha. That's it. Itambo na sa imong kanot katong imong katot. Patambo ni tita ka. Patambo ni tita. Na break ka to ang kanot nay. Naa sa dari gid kinautan dari yung panimbaga. Pila ka bibir. Ang isa ni na di na Pila ka bibir on dadan. Napu. Dalo na to sudlanan. Duha ra day.
Doa ka gatas day kay jag mata kay boss lakag malangan ni nga mga jura ba dyan na gubot ito rin. Let's go. Ato to pwede. Buti dyan kunot ni day. Kam Prepare sa tas mo. kam kit ano hambog na wow lig sara ba ni? Kini hindi man nag-abrihan. Taka mo ko pangabri. Ngano di magpahawid? Di pahawid ha? Hoy! Pagpadya. Hi, silungsa. Dalton, what is the sound of the snake? Nakasibo ko na sila, nag-deliver. Deliver siguro na. Trapo na. Kaya mo ko na, di ako na dump truck na. Di mo na dump truck na yun. Dani. Di na, nag-break siya dyan. Trapo ang break. Nakasibo ha, napag-break na dyan yung trapo. Kaya mo na dump truck na yun. Kasi pasod ang dump truck na rin. Pag-break na dyan yung trapo. Mangko po na sila yung mga butang ng mga signage ang anay crossing dani. Siyempre makurat ng mga driver anig na mo break na tabi tunguraw. Kalikuon mo ba? Kasi alamaan mo ma. Oo, ang kalit og likon dam truck diha yung hunong kay naay ning lapot diri. Pag break na ko lutaw ligi diri. Na. Ano na din karga? Wala siguro po na damage ka sir no. Wala siguro po do. Mazo lang mag-umansa. Ano maka tagas mo sir? Cebu. Juwa eh. Ayan na, bukalit break ka na. Dapat po sila mong hunong. Likado man bundok to ni matumbay nga ning Das niya gijabo po tong kanda ni. Yan eh, alturas ka siguro. Oh, altura simento po to ilahala ni. ato kay suno. Sulog ka na mo. Nagtrapo man eh. Ha? Trapo. Ano yung mga sign ko ng lugar ah. Papor din ka dyan mga mo. Ang cute kasi si mong iro, imong iro. Ganang kuan, nauwaw ko nga, na-overwhelm ko nga. Esel. Naamon sa agato. Wa magani ta hilam us mapawag bakod sa higdanan nga nakatuog ko. Gikan mig kuan, gikan mig ubay kay nagpa-vaccine ko sa hang baktin. Ladak ko amreg imong property dani no, pwede ba ko mo-apply dani pagka kuan nga tigbantay sa imuhang mga manukan. Ako hino imo apply, pwede pa ko mahimon ng assistant. Sa badiha ka. Assistant nga na. Ani mapod ni. Agmo nag-among grower house una. Ah, grower house. Ako ang mga piso. Pero gigamit pa na nimo. Hindi mo na naman ang hilayan. Ay, haja na raman. Paano may piso, pero nagplano mig mo palit. Nagplano. Daghan naman siguro pag kagkuan, daghan naman siguro pag kadarig mga manok. Mutanaw tas manok ni Ma'am Ni kuan. Nanet. Ese? Ang Noel na. Alalay ra ko. Noel and Nanet. Dugin sa man nimos Noel. Ang manghod. Ay, may suon. Ito, masomling mo to na. Mga Galupi residents. Dari. Maju po ka na kadaghan kakasagingan. Uy, dimurog day kabagong kawataw na no? Sus! Kanina mong saging kanina itig, mawa na ganini. Aw. Wala na pasangin lan. Ano nga may labi? Nga kuhan man na. Kananay parisa man na ginamos. Ha? Okay ra na uy. Isang na Tagalog. Kanang karon ka bunsot og kuan. Di kagagmay ra na naglunsok na. Di na nagkakado to. Giant to. Giant. Uban tanin jo guys, kay matanaw ta si jahang mga manok. Amo ra man sa jang ilangan-langan. Kapadung naman ta na mula kaubaw na bitin ay kadit, biti. Grabe. Anda na langan na hinuon. Kasama na sila. Kay Simpleng tao, Mary. mupalit to takog itlog. Ito may namagulda ni, kaya mo pa kong Hi. Wa, pugo kay bagong. Mato na rabanig Amerika. Regards na laman Miss Kuan na tuti. Snow. Asa man ta kadapit mo tagdang sa Amerika, asa man kang state pohon. Kuan sa California. Puhon pa og California? sa Ginoo. Ah, pohon. Basta imo po ning kababujan. Sa man tito. Api mga kababujan ko yun. Sila ba kay mga
Hilig din sila mga farm, no? Oh. Sunod. Mupalit lagi ng itlog te kay pakonsumo sa among baktin. Kusog mo to mo kag itlog.